Alright, maayong adlaw sa tanan, maayong buntag na po diri sa laing dapit sa kalibutan, ug maayong gabi Pilipinas, maayong hapon din sa atong mga friends sa Saudi Arabia, ug maayong adlaw sa tibuok kalibutan. Nice kaayo ang adlaw karon, medyo bugnaw-bugnaw pero dili kayo gyud nga nabugnaw, kaya ra. Paingon na ni siya sa fall, kanang giingon na to og fall or autumn nga pabugnaw na padto na sa dayon sa winter, mao na dayon So kanang naay daghang pangutana ba nga maingon ta og kanang unsaon ka na kog please ang Ginoo, no nana ba nga gusto nako i-please ang Ginoo pero di ko kabalo, or kanang maingon ta ba nga nga unsaon ako please ang Ginoo nga giingon man nga no one is righteous, not even one, di ba? Dayon mao na atong ginahuna pirmi sa atong utok. Dayon maglisod ta og kana reconcile sa duha ba. So karon welcome sa ato ang Chain Breakers Grace Ministry. Karon ato ang hisgutan ang ikaduhang bahin sa ato ang study nga nahitabo gahapon about righteousness, about goodness, about goodness nato. Kay di naman na ma-question nato ang unsay goodness sa Ginoo, kay good naman jud siya. Pero gahapon nahibaw-an nato nga si Jesus, katong ingon si Jesus sa Luke chapter 18 verse 19 nga kanang why do you call me good? Naingon si Jesus ginigikan kang Jesus ginigikan, why do you call me good? No one is good, only God. So unsaon man nimo reconcile? Excuse me. Dili na nako ibalik kay gahapon ato naman nahisgutan, i-review na lang unsa ato ang nahisgutan gahapon. So karon ang sumpay about gahapon sa goodness makita nato sa kanang Romans chapter 3 verse 10. Kanang giingon din nga there's no one righteous, not even one. Si Paul nagingon ani, no? So mao ra gyapon na nga there's no one good, not even one. Di ba? So kung mo try ta og please dai sa Ginoo, dayon mo na atong ginahuna sa atong kagalingon or sa ato ang mo na atong istorya sa atong kongregasyon or sa mga sermons mo na atong madunggan that no one is righteous, not even one. Unsaon nimo og please sa Ginoo kung dili pinaagi sa righteousness, di ba? So nakuha nato ang logic. Ano na, kung ganoon na ka nga unrighteous ka, it is impossible to please God. Kaya nga naman, to please God you have to have faith. And faith and righteousness goes together. Di yun na magbulag. Kay ang unrighteousness, for example, ang righteousness kay goodness man. So sa may opposite na badness, di ba? Ang goodness o ang faith mag-uban dyan na, di yun na magbuwag. So, anha ra ka maka-please sa Ginoo kung naakay righteousness, kung naakay goodness sa imong kinabuhi. Kung wala, for example, bad or badness, ang naa sa imo unfaithfulness. Unsaon nimo please sa Ginoo kung naa ka sa unrighteousness? Di ba? Dayon ato dayon ang sa uban ganang paborito kayo ni nato nga mga passage nga ihatag sa mga tao kung mo share na ta sa gugmas Ginoo kunuhay. Romans 3:23 moadto dayon ta, for all have sinned and fall short of the glory of God. No? Many believers karon manggod gahunahon na ta, no? Gahunahon na ta og atong gina-identify atong kagalingon nga we are bad people. Of course, dili ka mo ingon sa imong kagalingon nga bad ka, di sad ka gusto mo ingon nga good ka. So kay dili man kanang lain man paminawon kung moingon kag bad ka. Dahil hindi sa kamo angkon nga good ka, kay mo may mong nahibaw-an pirmi nga there's no one righteous, not even one. So ang goodness ug righteousness igsoon parehara na sila og meaning, no?
So pero dinhi nato makita unsa gyud ang pasabot sa Romans chapter 3:10 or kanang giingon sa Romans 3:23 nga there is no one righteous, not even one. Then ang usa is for all have sinned and fall short of the glory of God. Now tanaw na to unsay giingon ni Paul dinhi. Again, dili na nato mahibaw-an, dili na nato masabtan kung dili nato i-contextualize, di ba? Nganong hilig kay tag contextual, labi na ako hilig kay ko mo contextualize kay kung magpataka lang ka og kanang pick up sa storyline mo, pick up lang kag usa ka phrase, dili na siya enough to tell unsa gi context sa whole story, di ba? So maglisod ta, mahulog na ta nga atong i-share dito sayop, no? Sa ato i-share sa uban sayop na hinuon, then magpasapasa na siya, puro na dayon sayop kay wa ta kabalo unsa gyud ang context. Now many believers today, we love to pick up passages that seem so spiritual, no? Humble kay paminawon, spiritual kaayo, just because of that one passage kay tungod naa siya sa Bible, di ba? But it doesn't mean nga mao na gyud na siya ang pasabot ana. The book of Romans, kung makita nato, kay ang ato ang topic karon is ang Romans chapter 3 verse 10 ug ang Romans 3:23. Usaray ato ang pagsabot ana. Like no one is righteous, not even one, for all have sinned and fall short of the glory of God. So badness siya, di ba? Dili siya goodness. Unrighteousness siya, dili siya righteousness. So opposite kayo siya. So kini tan-aw na to nga ang book of Romans, gi-author na siya, no, si Paul nagsulat ana, no. Ang book of Romans was authored by Paul ngadto sa mga Christians sa Rome, no. Iyan ang gi-address dito sa Rome. Ang iyang purpose ani is to let all believers dito sa Rome, no, that they have been made right with God, no, o naa na sila peace ngadto sa Ginoo because of what Jesus has done. Makita na nato sa Romans chapter 5 verse 1, which is maogin na ang kanang whole idea og ang whole, for example, kung mo pick up lang ka og kuan, kung gusto gyud ka mo pick up og kanang usa ka passage sa book of Romans lang, pick up pa ang Romans chapter 5 verse 1 kay dinha nimo makita ang kinatibuk-an sa story sa book of Romans gyud. Nga maogin ang purpose sa pagsulat ni Paul sa libro sa book of Romans. So, ang nahitabo din ang nahitabo sa Rome was that ang Christian community, moingon ani ni siya, katong panahon na sa pagsulat ani ni Paul sa iyang pag-address ngadto sa mga Christian sa Rome, ang Christian community ato sa Rome was kanang comprised with kanang the Jews and the Gentile Christians. But ang problema, ang nakahitabo atong panahon na is naa sila'y panag-away, na sila faction, na division sa church atong panahon na. Kaya ang hitabo magud ato is ang mga Gentile Christians, kanang mga Gentiles, which is ikaw ug ako, kita, dili man ta Jew, dili man ta mga Hudiyo, dili man ta mga Israelites. So kung dili ka Israelite, Gentile ka. Okay? Now katong mga Gentile Christians nga katong na sa Rome, since kay wala sila'y law ni Moses, mo na gi-state ni Moses sa Romans chapter 2 verse 14, wala sila problema, no? Okay ra sila. Na kabalo na sila nga giluwas ni gud sila sa Ginoo ni Lord ni Jesus, no? Pinaagi sa dugo ni Jesus. Now karon ang problema, ang nakahatag og conflict ang mga Jewish nga mga Christians. Kay ngano man gina-insist sa mga Jewish Christians, imagine na ha, usa mo kasimbahan comprised with the Jew and the Gentile, then ang mga Jewish Christians kanang i-convince yung kag balik ba, ginaingnan ang mga Gentile Christians atong panahon na nga kamo mga Jew ba, dili enough si Jesus, no? Dili enough si Jesus, kanang sagulan na tuglos ni Moses. Maotoy ga kahitabo sa Rome nga Christian community. Mao ni ang purpose ni Paul nga iyang gisulat ang book of Romans, to tell the Jewish and the Christians nga ang makaluwas sa atoa si Jesus ra gyud, no? So dinhi ginatabangan ni Paul ang mga Jew, no, to help them kanang go back to sa kanang fundamentals of God's truth
nga back to the beginning yun, nga gina-renew ni Paul ang nahuna sa mga Jew ato ug sa katong mga Gentile Christians nga kanang na-convince ba, daghan na-convince pod nga mga Gentile Christians nga kinahanglan mobalik sa law ni Moses, which is mo nin hitabo karon modern times daghan kaayon tang mga Christians karon, no, nga naapa nato ang law ni Moses, which is una nga hantod karon nagkupot pa ta sa law ni Moses kay tungod na-convince ta sa mga Jewish Christians sa katong panahon na sa Rome, sa katong panahon ni Paul. So mo to ginatabangan ni Paul ang mga churches. So karon kung ato ang basahon lang alone ang Romans chapter 3 verse 10, kanang giingon nga there is no one righteous, no, not even one. Hunaw na igsoon, sigihan na nimo balik-balik sa mong kagalingon, sigihan na nimo kadungog sa mga sermons, kung pastor ka or pare ka, sigihan na nimo og hatag sa mong kongregasyon nga there's no one righteous, not even one. Ikaw ha, dili ka righteous ha, ikaw kamo dili mo righteous, bisag usa ninyo wala gyud righteous. Huna ana, it allows the believers to be constantly reminded nga ang ilahang trabaho, ang ilahang kinaiya, sinner gud sila. And need jud nila ang atoning sacrifice ni Jesus, which is human na. Ningon si Jesus, it is finished. Din magsige kag ingon nga ikaw wa kay ayo. Huno na, exaggerated na siya pero maura na meaning ana. No one, magsige ta ingon, no one is righteous, not even one. Kung ato na siyang kanang i-worsen jud, ingnon nimo ang usa ka tawo, believer pa yun, ingnon nimo nga ikaw wa kay ayo. Ikaw wa kay ayo din sa atubangan sa Ginoo, okay? Wa kay lami, batik kag naong. Di ka angayan atubangan sa Ginoo. Mo na kinahanglan nimo ang dugo ni Kristo. Kinahanglan nimo ani ana kay si Kristo wala pa nahuman nimo. Inana din niingon si Jesus, it is finished. Di ba? Mao na ang problema. We do not know who we are because we do not know what Jesus did. No? Unsa ang iyahang finished works. No? To truly know this passage kaning sa Romans chapter 3 verse 10, atong tan-awon unsay nag-una din ha ug unsa poy nauwa kanang sumpay ana. Romans chapter 3 verse 10. No? Makita nato din sa passage nga gi-quote ni siya, no? Tanaw nato nga Romans chapter 3 verse 10. Kung tan-aw nimo din ha, niingon si Paul, as the scripture says. As the scripture says, gi-quote dayon. Meaning, kung gi-quote gani na, kanang gikuha na siya sa una nga mga passages sa mga scriptures. No? So gikuha na siya from the past ancient scriptures. No? Klaro kaayo. Bisan unsa pang verses or kanang bisag unsa pang version sa Bible imong kwaon na gyud nay quote. So it means nga atong tan-awon makita nato nga kung gi-quote na, it means nga human na siya. When Paul said in verse 9, kung imo tan-aw ng verse 9 ana, niingon si Paul, for we have already shown, ato nang gipakita, so sa ato pa human na, or niingon nga, for we have already made the charge, sa ato pa nga human na gihapon, di ba? Niingon din nga, for we have already shown that the Jews and the Gentiles alike, no, are under the power of sin. No? Nga ang mga Jew ug mga Gentile are under the power of sin. Ang pangutana, kanus aman ni siya gipakita ni Paul or iyang gi-charge ngadto sa mga Gentiles or mga Jew. Makita na nato sa chapter 2 verses 1 to 16. No? Ang nahitabo din sa chapter 2, imong makita din ha nga reminder na ni Paul, no, kung kinsa sila sa una. Mo na iyang gi-quote nga niingon din ni si Paul sa Romans 3:10 that no one is righteous, not even one. Walay usa ninyo nga righteous bisan usa atong sa una nga wala pa si Jesus.
No? Nakuha na to. Gi-quote ni siya kay mo ni nahitabo nila kung kinsa ni sila sa una nga wala pa si Jesus. Mo na igsoon dili ni na to pwede i-plant sa mga tao karon nga ikaw kay ayo, no one is righteous, not even one. Then imuhang istoryahan is a believer. Di ba? So di na nato siya pwede gamiton. Now, you see, kaning libro man gud, kaning libro ni Paul, no? This was again purposely written by Paul kay tungod sa panag-away sa mga Jewish o mga Gentile Christians, kay tungod sa ilang pagkagahig-ulo, no, ilang stubbornness o ilang refusal ba to refuse to believe in Jesus, nga si Jesus ra gyud ang makaluwas nila ug dili ang Judaism, dili ang laws ni Moses. So unsay nahitabo, ang mga Jew ning trust sila sa ilang capability, sa ilahang makaya kunuhay ba, nga kaya ni nako i-fulfill na ko ang 613 laws ni Moses. Ug ang mga Gentiles pud kitungod wala sila laws ni Moses, nagkinabuhi sila nga mga barbaric, which is kanabang kung wala kay law, kay balaod, ma-imagine nimo ba? Ma-imagine nimo unsa ka ang kinabuhi nila sa una. Now, kung gusto ko nimo mahibaw-an ang kinabuhi nila sa una, pwede na nimo basahon ang account ni Jonah katong lugar sa Nineveh. Dito nimo makita ang mga Gentiles nga unsa gyud sila ka barbaric. So, unsay nahitabo dinhi? So pagkahuman aning giingon ni Paul sa Romans 3:10 nga no one is righteous, not even one. Unsay nahitabo na karon sa mga Jew ug mga Gentile Christians? Kung atong tan-an ang Romans chapter 3 verse 9, again balikan na to. Pag ingon ni Paul nga, well then, kanang ikaw ug ako mga Jew man ta, kay si Paul Jew man siya. Should we include nga kitang mga Jews are better than the others? No, ang iya ding gitan-aw ang mga Gentiles or katong mga wala kan Jesus. Ningon din si Paul, mas better pa ba ta? So kung ato ning i-opposite, this is so much similar today. Nga kitang mga believers kay tungod dili ta kunuhay mga Katoliko or dili ta mga Pentecostal, kay tungod ako evangelical ko, ako Baptist ko, we are better than the others. Nakuha na to. No? Nga, for example, mo share ta sa gospel, ang imuhang gisharean Katoliko, kay nagunahuna ka nga dili sila believer, kay Katoliko sila. Hunahuna the Catholics believe in Jesus Christ. They believe in the Father, in God. They believe in the Father, the Son, and the Holy Spirit. No? Kay tungod, unsa may naa nato nga wala sa ila, unsa po'y naa nila nga wala sa ato. Ang tanan nagkupot gihapon sa balaod ni Moses. Mo ni din sa Chainbreakers igsoon. Chainbreakers Grace Ministry atong gina-break unsay nakagamot na din sa atoa. Kay butang natog mga evangelicals or mga Pentecostals, mga Baptists, no? Naagya po tay ginakuptan nga dili nato ganahan buhian. Nakuha na to. Di ba? Dahil magunahon na din tanga kana sila di na sila mga tinuod nga simbahan adto na sila impierno. Okay, moingon din ang mga Seventh-day Adventist, kami ang sakto nga simbahan or ang Iglesia ni Cristo. Moingon nga kami ray malangit. Di ba? Di ba? So mo na siya or individual nga Christian, bisan asa ka mo adto. Huno na ang opposite na pod. Moingon ta nga ako ray maluwas. Kami ra nga simbahan maluwas, then magsigig claim nga no one is righteous, not even one. Sa ato pa, kung dili ka righteous, dili ka maluwas. Yun na naraga simple na logic, di ba? So, magsige tag-ingon nga, kaning mga Baptist, kaning mga evangelical, di ni sakto ilang mga panudlo. Labi na ning mga Seventh-day Adventist, dili ni sakto ilang panudlo. Dayon, ikaw mismo, magsige kag-ingon nga, no one is righteous, not even one. Di ba? Sa ato pa, appeal ka. Appeal ka nga dili maluwas kay di maka-righteous. Di ba? So, dinhi natudluan ta sa ingon ana nga paagi
Even kana bang nagunahon na tabang nga kanang it sounds spiritual, it sounds humble. Humble kay siya kay gisigig sa ingon ba nga no one is righteous, not even one. So ato nang i-break igsuon. Dinhi sa chain breakers dili ta religion ha. We are here to break chains of tradition. Believer, Christian, kung naminaw man ka dinha, you are already good. Ngano man? Because Paul said so. Asa na nato makita? Romans chapter 3 verse 21. Ningon din ha, but now God has shown us a way to be made right with God, with Him, without keeping the requirements of the law. Di na nimo kailangan ang requirement, o dili na nimo kailangan ang balaod ni Moses. Ug kaning giingon sa Romans chapter 3 verse 23 bitaw, ginagamit ni siya sa mga simbahan, sa mga sermons, kaning mga teachings, to tell others kanang Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Mo ni mauna nga atong ingnan ang mga tao how sinful they are, no nga wala ta kabalo. Again, nga kaning gapaminaw kani atong ginasharean, they are already believers. Kay simple ra kaayo, no? Kung mutuo sila ni Jesus, nga si Jesus ang makaluwas nila, then it's enough. Unless mo claim silang, moingon silang I am, di ko mutuo ng Jesus, then before ka mo share igsuon, pangutan-a usa siya. Ingnon nimo siya, mutuo kang Jesus, moingon siya, oh, mutuo kong Jesus. Then atras, Jesus na bahala niya. Ingon ana ra ka simple. Ayaw siya pugsa, ayaw siya taga-ig standard kay tungod gusto ka nga mosimba siya sa imong simbahan, no? Kay kung dili kay ang uban man good churches nagunahon na kung wala ka sa akong simbahan di ka maluwas. Ato ng putlon nga kinaiya. Ngono? Kay ngano? Para kang Jesus, enough na kaayo sa iya nga usa ka tawo mutuo sa iya din siya nang mo work. Remember? Philippians chapter 2 verse 13. No? For God works in us and through us to please Himself. Dili na atong trabaho nga muluwas og tawo. No? Mo na before ka mo share, ask him or her usa if you believe in Jesus. Moingon siya, yes, I believe in Jesus. Then ingna nga God has blessed you. Simple. Di ba? So, padayon ta sa Romans 3:23, kanang giingon din ha, for all have sinned and fall short of the glory of God. Daghan kayo tam kapila na ta nakadungog din ha, ana, din ha ta mo stop. Di ta mo sumpay. Mao na ang tao kung makadungog ani, makabasa ani, bisag believer pa siya, nagunahon na siya na fall short jud ko sa Ginoo. No? Nakasin jud ko sa Ginoo. Mo na ang magpabilin siya nga wa siya kailas ang relasyon sa Ginoo. Magsige sa kanang dili siya sure ba kung langit ba siya or dili kay nagunahon na siya nga sinful jud siya. Which is mao din ha ang danger. Delikado kaayo igsuon. No? Kita na hinuon every time ta mo share aning Romans 3:23, we are leading these people, these believers to hell. No? Moni, again, automatic kaayo nga moingon na ta, sinner gyud ita. So again, atong i-describe, atong i-differentiate. Ang sinner is different from someone who commits mistake or sin. Again, ingon si James, nga we all make many mistakes. No? We all make many mistakes. And that is not sinning. It is just kanang a behavior that nga walay eternal value ba? Behavior lang na sa diri sa kalibutan kay tungod kitang mga believers mura tag moon. No, mura tag moon. Nga kung unsay i-reflect nga kuan, unsay i-reflect nga corruption bisag unsa, mura tag mirror ba? Mura tag mirror nga kung naay unsay corruption sa kalibutan, mo reflect diri sa ato nang mabuhat. Pero di na mo sulod sa ato, di na makaapekto sa atong relasyon sa Ginoo. No? Mo na giingon ni Paul nga it is not I sinning. It is sin sinning itself in me. Di ba? So si Paul saves siya. Mo nang giingon si Paul nga thank be to Jesus my Savior. Di ba nakuha na to? Now karon ang problema manggod sa atong sige gamit sa Romans 3:23 is that dili ta mo continue og basa ani. Unsa may naa din na Romans 3:24. Niingon din na si Paul, yet God in His grace, freely makes us right in His sight.
Kabantay ta? He did this through Jesus Christ. Kabantay ta? He did this. So sa ato pa, past tense. Human na. He did this through Jesus Christ when He freed us. Freed, again, past tense. When He freed us from the penalty for our sins. Diba? Sa ato pa, righteous na ka. The same chapter, the same chapter ang no one is righteous, not even one. Dayon, the same chapter nga niingon si Paul, yet God in His grace freely makes us right in His sight through Jesus Christ who freed us from the penalty for our sins. Sa ato pa, righteous ka igsuon kung believer ka ni Jesus. Ayaw na i-share sa ubang tao nga moingon ka, no one is righteous, not even one. Kaya nga naman, mutanom na sa iyahang kinabuhi nga magsige siya gingon, di jud ko righteous. Which is righteous siya. Just like sa gingon ni Paul sa 1 Timothy chapter 1 verse 15, ingon si Paul nga kanang I am the chief of sinners. So moingon din nga si Paul gani, ingon gani siya I am the chief of sinners. Pero sayop gihapon nga pagkagamit nato igsuon. Nga naman sa pag-ingon ni Paul ana sa English nga grammar, sa original text yun nga sa Greek or sa Hebraic nga context yun ani. Ang pasabot ana is ang grammar, English grammar ana is ang tawag ana is historical present or dramatic present. Unsa may meaning ana? Ang historical present is the use of a verb phrase or ang action phrase ba in the present tense to refer to an event that took place in the past. Mantay ka, nga ningon si Paul, no one is righteous, not even one. Di na pasabot nga karon na. Di na pasabot nga ikaw na. It means nga, there's no one righteous, not even one. Kaya nga naman, gimension na ni Paul sa chapter 2 ana, nga you were this before. Mo na gitawag nga historical present or dramatic present. No? Nga kanang iyahang gigamit as a present tense to refer to an event that took place in the past. So by that time nga sa imuha sa diha sa pag-accept nimo ni Jesus as your Savior, mura gihapon na ba nga naa kay story to tell of who you were in the past. Nakuha na to. So can we say karon nga kita that we are kanang bad or good? Diba? Yes, we believers can say now that we are good because we are the righteousness of God through the works of Jesus Christ. No, makita sa nato sa Titus chapter 3 verse 5. Okay, hapit na tamuman. Kay maghatod na pud ko sa ako ang kamanghuran sa eskwelahan. Ningon din ha. Titus chapter 3 verse 5. He saved us not because of the righteousness not because of the righteous things we had done. Kaya nga naman, ma-equate ang righteousness sa mga good works. Diba? Kung nasayop siya, unrighteous siya. No. Ang makatawag na to, matawag tag righteousness diha sa standard sa Ginoo, dili sa kalibutan. Kay righteousness, kung believer na ka sa Ginoo, righteous ka. Kaya nga naman, according kag Jesus, Jesus made us the righteousness of God. Nakuha na to. Kung gihimo ka ni Jesus as God's righteousness, it means nga, wala na'y makatangtang ana. When you are righteous, then you are righteous forever. Diba? So, when we believed, sa dihang pagningstuo ta nga si Jesus makaluwas na to, Romans chapter 3 verse 22, nag-ingon din ha, paminawa ninyo. Niingon din sa Romans 3:22, this righteousness is given through faith, pinagis pagtuo, through faith in Jesus Christ to all who believed. Walay difference kung Jew man ka or Gentile ka. It means nga kitang mga believers matarong na ta. We are righteous before God, pinaagi kang Jesus. And now makaingon ta nga I am good, or all believers are good and righteous. That is because of the works of Jesus.
So dili sad ka pwede magkuan kanang makana bang arrogante na pug kay ka bang nga moingon ka nga righteous man ko buutan kay ko kay dili na po na works ni Jesus. Di ba? Kay kuan na kanang giingon sa Ephesians chapter 2 nga ga boast na kana. But yet again, mao ni nat atong atong makit-an nga ngano makita pa matag mga believers nga mga stumbling block kaayo. No, mga badlungon nga mga believers ba? No? Because kita nga nana gyapon ta mahimo tang stumbling block sa uban believers, but it doesn't mean nga unrighteous ka. No? Nahitabo na siya kay tungod napatas corrupt nga kalibutan. According to James, we all make many mistakes, but it doesn't mean nga affected ang imuhang salvation na. No. Igsoon dili ma-affect imong salvation. When you are in Christ, you are in Christ. Ang problema lang nganong mahitabo na because we do not know ang ato ang wa ta kabalo sa atong identity dinha kang Jesus, sa ato ang Savior. Once again, kung mahibaw-an nato ang ato ang identity dinha kang Jesus, we will begin to work out that identity. Makaingon tang hala, kanang gihimo namo di kong righteous sa Ginoo no? Nginana ba? Let Christ work in us. No? Kanang pareha sa kato ako nakitaan nga post sa Facebook. Kanang isa sa akong mga youth dito sa Cebu sa una, nagpost siya nga you have to rest in Christ lang yun. No? Og sa shout out din na kang Jimboy. No, shout out din na kang Jimboy sa Cagayan de Oro. Nalipay sa ko nagtan-aw sa imong mga post nga you are beginning to know sa imong righteousness din sa Ginoo. You are beginning to know your identity din sa Ginoo, that you are letting Christ work in you, no, to please himself, no. So padayon ta. So igsoon, just let that righteousness nga gihatag ni Jesus work out. Dili mo work for nga maghuna-huna ta ba unsa may ako mabuhat sa Ginoo no nga ma-please siya, no. Hunahuna no, know your identity. Kay sa dihang mahibaw-an nimo identity nimo dinha kang Jesus, then it will just freely flow. Because that righteousness that is already in you, it is God working in you, giving us the desire and the power to do what pleases Him. Philippians chapter 2 verses 12 to 13. Makita na nato din na. So now believer, ayaw kayo paminaw sa mga bakak ba nga don't buy that lie nga kung moingon ang tao nimo nga dili ka righteous. No? Dili ka righteous, di ba? Unless Christ has made you righteous by His death and resurrection when you believed. Kaysa panahon sa dihang nituo kang Jesus, gihimo na kang righteousness din sa Ginoo, and di na mabakwi. Di ba? So igsoon, magsige tag-ingon nga no one is righteous, not even one, bakak na siya. Kay quote na siya ni Paul kung kinsa ang mga Gentiles o ang mga Jew sa una nga wala pa si Jesus sa ilaha. And lastly, sa ato ang conclusion, makita nato sa 2 Peter chapter 1 verse 4, nag-ingon din ha, because of His glory and excellence, no, si Jesus, si God, He has given us great and precious promises that enable us to share His divine nature. Huno na, kitang mga believers ga-share ta sa nature sa Ginoo. It means nga kung ang Ginoo, kung ga-share ta sa nature sa Ginoo, kung naas atoa ang nature, ang kinaiyahan sa Ginoo, if God is good, we also share His goodness, then we are also good. So stop telling yourself that you are not good, nga magsigitag ingon nga no one is righteous, not even one. Kaya nga no, murar gyapon nag-ingon ka ba that God is not righteous? Not bisan si Jesus, bisan ng Holy Spirit dili righteous. Kaya nga naman, Christ lives in you. Mo nang nahimo tang righteousness ngadto sa Amahan because Christ lives in us. Og if Christ lives in you, then si Jesus di na mo pahawa. Niingon si Jesus din na sa book of Ephesians that I will never leave you nor forsake you.
It means kung moingon si Jesus nga hunaw na before and after ana, pag ingon ni Jesus nga I will never leave you I will never leave you nor forsake you, hunaw na naabay kondisyon gisulat din ha nga I will never leave you nor forsake you if, di ba? Or but, na gisulat din ha, wala. It means promise na sa Ginoo nga dili jud niya pasagdan, di ta niya biyaan. So mo nang giingon ni Paul igsoon sa Romans chapter 6 verse 11 that count yourself dead to sin and alive to God in Jesus Christ. No, count yourself dead to being bad. Sakto undangin na nang magsigig ingon nga di ka righteous. But being good or being righteous to the works of Jesus in us. No? Dili ni this is not about being conceited igsoon nga maing kahilasan nimo eh. No. This is showing faith that Jesus made us right or good ngadto siyang amahan. Ephesians chapter 3 verse 12 nag-ingon din ha. In Him and through faith in Him, we may approach God with freedom and confidence. Nga naman, makaingon taan na because kung moingon tag ka ng kuan bitaw, no one is righteous, not even one. And imuhang gi-count imong self din ha, nga moingon ka, di ko righteous, not even one kiningon, magod si Father good, ningon magod si Pastor good, mo na naanad na ta ba? You are self-condemned. No? Thinking, nagunahon na ka. Kabalo ba ka? Every time mo ingon kag no one is righteous, not even one, it means nga na kay problema ngadto sa Ginoo. Kuha na to. Kung dili ka righteous, then si God righteous, it means na kay problema ngadto sa Ginoo. No? Then kabalo ba ta nga kung dinha sa balaod, ang balaod ang magsunod jud ana is punishment. No, nagmagunahuna dayon ta nga sa tanan nako mabuhat nga daotan, naagi punishment mahitabo. No, naay something bad nga dili mo, naagi something bad nga mosunod ani. So dili naka confident, wala nay freedom. Every time magsigig ingon nga di ka righteous. Naingon din ha. Whoever believes in Him is not condemned. Di ba? But whoever does not believe stands condemned already because they have not believed in the name of God's one and only Son. Mao na igsoon. Ilha ang imong identity kinsa ka dinha kan Jesus, and you will live freely, abundantly, and with confidence. No? And believing that Jesus has not made you good. Usapod ni of which gibuhat na ka nga righteous dinha sa Ginoo, dinha siyang mahan. Kung magsige ka una nga dili ka good, ang mahitabuan na is magkinabuhi ka ngayon ana. When you believe that Jesus has not made you good, na agsoon, you stand condemned. You stand condemned kay mo nag-ingon ni John. Mo ni bantay, for by grace you have been saved. You have been made good. Kuha na to. By faith, not being good by our own performance, it is a gift of God. No? And goodness, sa Ephesians chapter 2:10, and goodness or ang righteousness has been prepared in advance for us to do. So believer, magtotoo, Christian, you are already good in Jesus Christ our Savior. Mayong adlaw sa tanan, I hope nga natay na tun-an karon, and mag-hope sad ko nga ugma na napuntay ma-share nga atong i-break aron mahimo tang free because the truth sets us free. Dalaygon si Lord. Dalaygon ang Diyos, and kabalo ka. Being a Christian dili burdensome. Mao nag-ingon ni John nga ang word sa Ginoo dili burdensome. Mo na ningon po si Jesus sa Matthew 11:28 that come to me all who are weary and heavily burdened by religious rituals. Kaning magsige kag ingon sa kuan, kanang religious ritual usapod ni
kanang kung magsige kag pick up og mga passages just to justify your church or just to justify yourself, dayon wala ta kabalo nga burdensome na kaayo na sa imong mga membro, that is a religious ritual igsoon. Ngano man, a religious ritual is a burden. Mo nang niingon si Jesus, and I will give you rest. Di ba? Kung magsige ka unahon na nga dili ka righteous, it is burdensome. Walay rest ana. Mo nang niingon pod si Paul sa Hebrews chapter 4 verse 11 nga work hard to enter that rest. Nakuha na to. Dili ingon nga work hard to please God. No, dili. Work hard to enter that rest. Og to enter that rest is i-claim sa imong kagalingon that you are the righteousness of God. It means that you are already good. Although makabuhat pa tag dili kanang mga bad choices kay tungod na patas kalibutan nga corrupt. But again, niingon si James nga we all make mistakes many times. But niingon si God, niingon si Jesus sa Jude 1:24, even though nga makabuhat ta og mga bad things diri sa kalibutan, niingon si Jude nga niingon si Jesus nga glory be to God our Father who is able to keep you from falling away and will present you into his glorious presence without a single sin or without a single fault or without a single mistake. It means nga you are his righteousness jud ay. Gitan-aw jud ka ni God, ni Jesus nga righteousness. Bisag unsa pa imuhang mabuhat nga sayop diri sa kalibutan. But know your identity igsuon, wala ko nag-encourage nga magpakasala ka. Kay gingon din na sa Titus 2, no? Titus chapter 2 nga the grace of God will teach us to say no to sin. No, kaning grace sa Ginoo dili ni siya a license to sin. Kay sa sugod sa sinugdanan pa lang yudaan, who gave us the license to sin? Wala. Nagsige lang tagpakasala bisag walay lisensya. Pero muingon ang uban nga kaning grasya, this is a license to sin. No. Sa Titus chapter 2, grace will teach us to say no to sin. Philippians 2:13, for it is God who works in us and through us to please himself. Muna igsuon, just know your identity dina sa Ginoo, and to know your identity kada adlaw ta mag Bible study dinhi sa atong daily dose of God's word, makatabang ni sa atoa to know kinsa ta dinha sa Ginoo aron dili burdensome ang atoang pagkinabuhi as Christians kay tungod sa mga bakak nga atong madunggan sa atong mga palibot, no? Gamiton ang Bible, gamiton ang word sa Ginoo. Mao nang giingon sa book of Matthew, ningon si Jesus nga stay away from me you evildoer. Kay ngano man hono na kinsa iyang gipangingnan ana, mao tong mga tawo nga gaingon nga didn't I cast out demons in your name, no? Didn't I prophesy Lord in your name? Gamiton pa ang Bible, gamiton pa ang scriptures, gamiton pa ang word sa Ginoo, gamiton iyang ngalan, pero ang gakahitabo di ay kay sila di ay ang nag-work, no? They're not letting God work through them. No? Then gawnaw na sila that I am a good person. Muna igsuon, kita na hinuon nga mga believers dili na sila ang mga katong mga Pharisees sa una, sila ang mga unbelievers, gitawag sila unbelievers kay wala sila ning tuo sa kang Jesus. Sila na hinuon ang gasigig claim nga good sila. Nya kita nga si Jesus na asa tuwa, kita'y magsige ingon nga dili ta righteous, no one is righteous, not even one. Nabali na hinuon. Di ba? Nakuha na tong logic. So igsuon, bisan asa man kagasimba karon, if you believe that Jesus died, if you believe that he rose from the dead after 3 days and he resurrected and now is seated in the right hand of his Father, then kung gatuo ka na, then you are a believer, you are a Christian, bisan asa man ka gasimba. It doesn't matter. No? Mo na igsuon, buhi lang yun ng mga balaod, kay niingon si Paul sa Hebrews, nga work hard to enter that rest. Og niingon si Jesus sa Matthew 11:28, nga buhiin ng mga religious rituals, come to me and I will give you rest. No?
Kay burdensome ang mga religious rituals, burdensome kaayo ang mga balaod. Kaya nga naman, kung naay balaod, imo dyan ang buhaton, of course. Imo nang buhaton, kay kung di na mo buhaton, nagi punishment mahitabo. Yun na nara ka-simple, di ba? Mo nang gitawag ang law ni Moses nga ministry of death. Kay kung di na nimo buhaton, or kung makasala ka anang nga balaod, naay kamatayon mo sunod. Mo nang gunahon na ta karon nga every time ta masayop, atong gunahon na sa Ginoo, Spanish gid dayon ta. Which is di na tinuod. Kay sa New Covenant, kang Jesus, you are made the righteousness of God. You are made righteous and si God na ang work sa ato aron ma-please siya. Mo nang di ka angay mabala ka igsuon magunahuna ka nga unsa may ako mabuhat ini ka ugma nga maayo. Mo hala nakabuhat kog dili maayo aning ana. Burden kay ka. So igsuon tangtangan ang simong nahuna kay dili na ikaw. Ang imong identity nga tinuod na aka kang Jesus and si Jesus is working in you and through you. Now, mo na ang unconditional love sa Ginoo. Jude 1:24 again mo na din makita ang kanang unconditional love sa Ginoo nga walay kondisyon. Nga He will present you without sin ngadto sa iyang amahan. Sa ato padili mo matter sa Ginoo ang mga sayop nga atong mabuhat dinis kalibutan, tinuyo man o dili tinuyo. Kay again lagi ningon si James nga masayop gyud ta. Kay napamantas kalibutan, tao man ta. Atong kinatibuk-an ready na ta for second coming. No? Ready na ka mabalaka, di na ka mahadlok nga matay ko na karon adlaw, luwas ko. Dili na sa ingon nga maghinilas ta igsuon, mao na ang kamatuoran. Mao na ang promise sa Ginoo. No? Promise na sa Ginoo nga di gyud niya buhian. Mao na ang unconditional love sa Ginoo nga walay kondisyon. No? Mao na siya igsuon nga dili ta magunahon na nga atong unahon na bang maingon kunuhay si God nga I love you with kanang unconditionally, pero kung masayop ka ipunish ti ka, no, bakak na ayaw paminaw ana. Kay mo nay gusto sa yawa nga we will perform to compete with the goodness of God. No, that is all lie. That is all lie. Jesus wants us to rest in Him. Mo na gusto sa Ginoo. Again, may adlaw sa tanan mga igsoon, and amping ang tanan, ayaw pasagad sa imong lawas, and kaon sakto, palayo sa mga tamis, kay ang virus or ang cancer or ang mga illness, mga diseases, din na ga-feed sa sugar ng mga rice, ayaw na kaayo na tangtanga na, kay din na ta mo masakit. Alright, mga igsoon, may adlaw sa tanan, and God has blessed us all.